Numero 1 Tatak RMN. Matud pa sa atong mabasa sa gipadayag Kapitulo 11, versikulo 10, atong basahon. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Sa ulugon nila kini pinaagi sa paghinatagay og magagasa. Kay gipaantos man pag-ayo ang katawhan iniadtong duha ka propeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Baga ginikanan, baga tinahod nga tigpaminaw, baga kasama ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kahanginan. Of course, dinhigapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM. Usab no, naka-simulcast sa FM sa 94.1 FM. Sanglit kining RMN Dipolog naka-live stream o na may website. So, buti pasabot nga makita o madungog usab sa internet, no? Ang rmndpolog.weebly.com. Kinigapon ang ubus nyo nga lagit sa buong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Magya po yung magiguban kaninyo sa buong tulumanon. Pizza 1. Sa bulan sa Marso tuig 2015, no? Unang adlaw sa buong bulan no, sa Marso. Ayaw kalimot nga karong umabot nga Pizza 29, no? Marso 29, mauna ang atong schedule sa atong laing debate, no? Nga atubangon nga diin ang atong mahimong kaatbang mao ang atong higala, no? Nga usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist nga mao si Michel, no? Brother Michel Bindilio, no? Ikaduhan na mo ning debate, no? Kung ako malimot sumiyaging tuig Marso po to. Murag pirmero ba itong adlaw o murag ana? Murag kining pitsaha pero Sabado to.
Dayon ang among ikaduhang debate ara sabutan karong Pitsa 29 sa Tulumanon sa atong amigo sab, no? Ang korpo diri sa Armen Dipalog si Brother Alvin Brad Kenneth Bustamante, no? At ang ininyo karong Marso 29 ang among ikaduhang debate, no? Ni Brother Mitchell Bindilio sa Tulumanon, ang sangka sa katarungan, no? Hindi ng host mo nga itong amigo, buutan, maaptik nga magpadayag usap, no? Dini sa Armen Dipalog, Brother Kenneth Bustamante. Okay, ayaw mo katingala nga atong gibasa din ng gipadayag 11:10. Kay kining gipadayag 11:10 dirita manungkad sa atong himuon nga pagpadayag karon, no? Niining laing segment sa atong tulumanon. Mag-focus ata, no, sa kining mahitungod sa mga santos. Kay hangtod karon daghan sa atong mga igsuon nga nahimulag ang dili nila madawat ang atong baruganang Katoliko mahitungod sa mga santos. Dili ka na nila madawat. Unang-una, matud pa nila, ang santos sumala sa Biblia, dili man na ikanonisa, dili man na iproklama, dili man ang mga obispo, dili man ang mga pare, o dili man ang mga santo papa mooy mo magbuot, o mo kanonisa, o mo paila og santos. Sumala sa Biblia ang santos o sa kabalaang tao kadtong mga tao nga nahimong masinulundon sa kabubuton sa Dios. Mao man ay santos. Klaro kay sa Biblia gani mga Kristiyanos gitawag og mga santos. Masabot mabasa diya sa unang Korinto 14:33 nga mga Kristiyanos buot pasabot katong nagsunod sa mga lakang sa atong Ginoong Jesucristo mo na mga santos. So matud pa nila usana sa kaligunan nga kining tinuhoang Katoliko dili gini matuod nga tinuhuan tungod kay kung atong basahon ng Biblia sukwahi man ang pagpaila sa mga Katoliko mahitungod sa mga santos. Kay sa Biblia ang mga santos kadtong nagtuman sa kabubuton sa Dios. Bisan pagbuhi, klaro kang nagsunod sa kabubuton sa Dios, sa kabubutong Kristohanon, santos ka. So di na kinahanglan i-canonize pa, no? Dili na kinahanglan mag-agipag mga unsa pa na daghang kaayong himuong panginsusi. Pag-imbestigar niya ayha ka ituboy nga masantos ka. Dili ikanonisa ang santos sumala sa Biblia. Okay, des Biblia klaro man nga kadtong mga Kristohanon matinud-anon sa pagsunod sa kabubuton sa Dios mo na sila mga santos. So unsa may tubag anay sa tinuho ang Katoliko. Yo ang tinuod no ni adto usap ko sa nakabaton og pangutana nga ingon ana, no? Ni adtong sa ako nang giingon ninyo nabugnaw ko sa akong pagtuong Katoliko. Wala ako kahibalo unsay katin-awan unsa mga tubag sa Katoliko mao nang nahimong question mark na nako usana sa ako pong gihimong rason nganong biyaan unta nako ang tinuoang Katoliko ni adto. Pero simple ra man day kayong tubag ana sa tinuoang Katoliko. Ang pag-ingon nga ang definition yun sa santos nagsunod sa kabubuton sa Dios, nagsunod sa kabubuton ni Kristo. Tinuod man day kuno na. Wala man day kuno na supaka sa tinuoang Katoliko. Wala supaka sa tinuoang Katoliko ang biblical definition sa santos. Siguro kamong naminaron mo ingon wa man day ninyo na supaka. Yang anumang lahi man ang inyong santos di as Katoliko. Dili man ka masantos ug dili ka iktuboy o i-beatify din ikanonisa.
Anong nakaingon man ka na Veritas nga dili kasupak anang definitions Biblia anang santos. Nagsunod sa mga lakang ni Kristo, nagsunod sa kabubuton sa Dios. Mo nay santos niya anong lahi man lagi ninyong santos Veritas. Inanira ang simple ra kaayong katinawan sa tinuoang Katoliko. Dili bot ipasabot nga ang mga santos sa tinuoang Katoliko kana rang gi-canonize pinaagi sa Santo Papa o pinaagi sa simbahan. Ato ginang itanom sa atong huna-huna, no? Kay basin dili kay basin mao gyud akong nabantayan. Bisan gani mga Katoliko sa akong lang nahibaw-an. Daghang mga Katoliko nga nagtuo nga ang santos kana ra yung gikanonisa. Nabot pasabot dili yung ka masantos kung dili ka i-canonize o ideklara sa simbahan nga santos. Walay pagtulunan ang Katoliko nga nag-ingon ana nga ang santos katurang gi-canonize. Timan-an gyud nato. Ang tinuod, ang labing nasayod sa kasantos sa usa ka tawo dili man kitang mga tao. Although gitudloan ta sa Biblia nga ang santos kadtong nagkabubuton, kadtong nagsunod sa kabubuton sa Dios. Pero ang pangutana, kitang mga tao, makasiguro ba ta? Makasiguro ba ta pag pinpoint o pag ingon nga kanang tawhana santos? Bisan pag naghimo nagmaayo diha. No. Pero wala ka kahibalog unsay gyud kinahilad mang gibati ana. Wala ka kita sa tanan yang buhat basig na ana siya nabuhat nga walang kakakita nga nagpakasala na. Pero ang imong nakita niya kadturang pagpakaroon ingnon niya nga nagsunod kuno siya sa mga pagtulon-ang Kristiyano, nagsunod kuno siya sa pagtulon-an sa Dios, pero ang tinuuray di ay naa di siya gibuhat nga wala kang kakita nga nakabuhat di siya sa laod at tubangan sa Dios. Wa lang kakakita. Subuot na kung ipasabot kitang mga tao, dili ta kasiguro, kidi man ta kabasa sa huna-huna sa tao, sa kinatibuk ang pagkatao ni anang tawhana. Hinoon, gitudluan lang tas Biblia nga ang santos kadtong nagsunod sa kabubuton sa Dios. Unya, sumala sa history, ang tinuoang Katoliko daghang kaayong mga sakop nga nahimo galing martir. Sampol, kung itumbok na to ang unang siglo, ikaduhang siglo, ikatulong siglo, daghang kay mga Kristohanong Katoliko diha nga gipang martir, gihunusan sa kinabuhi tungod ni adtong pagpanglutos nga gihimo, gipanguluhan sa mga emperador nga pagano sama ni Nero, Diocletian, ng uban pang mga emperador nga wa makristiyanos ni adtong unang siglo, ikaduha, ikatulong siglo, daghang kay mga Kristohanong Katoliko ang ilang gipamatay. Nagsunod sa kabubuton ni Kristo, pero wala ma-recognize sa simbahan publicly kay wala man pod makita ang ilagong pagkatao. Wala ba makita ang ilang pagkatao ba? Bori pasabot, ang simbahan dili pod ka tumbok o kinsa ng mga tawhana nga mga angayan pod nga ilho na tong santos ug tungod kay wa man mailhi. Wa man ma-publicly known o kinsa ng mga tawhana mo nang wala sila makanonize isip mga santos, pero ang ilang mga buhat nga wala makita sa simbahan publicly, no, sa kinatibukan, ang ilang mga buhat mo ay nagsantos kanila atubangan sa Dios. Wala lang na makita sa simbahan, kaya nga to mga pari obispo di man po na samag Dios nga parehas og tinan-awan nga makabasa sa unsa ng mga tao nga wala makita diha, no? Only God knows all. Mao na nga dili ka kanonisa, dili makatuboy ang simbahan pagdeklara nila kay wa man sila mailhi. Wala man makita sa dayag ang ilang bayanihong buhat, mo nang dili nato mapinpoint kung kinsa na mga tawhana. Budi pasabot, mga santos lang gihapon to sila, pero wala lang madeklara sa simbahan. Kay ang tinuod ingon ani ang panglantaw sa Katoliko mahitungod sa santos. Kanang gikanonize sa atong simbahan, mo na gitawag nato og declared o universally declared saints. Ang definition sa Biblia, wala kita magsupak anak nga kanang santos mao nang nagsunod sa kabubuton sa Dios. Mao nang nagsunod sa kabubuton sa Dios.
Og ang labing nasayod sa tanan yung nahimo mga santos, ang Dios raman, dili man kitang mga tao. Og mauna veritas, ang Dios raman kay nasayod nganong magdeklara man ang simbahan. Well, nalimot mo nga ang simbahan adunay gahom, otoridad sa pagdili og pagtugot. Nasa Mateo 18:18 unsa may giingon ni Kristo ngadto sa iyang simbahan nga tinuod. Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot usab didto sa langit. Niya na Mateo 18:18. Ug unsa kunoy ilang idili og itugot sa iyang simbahan, hinugpong na no kay inyo but pasabot ang magisteryo mo na simbahan kato mga lideri sa simbahan ni adto giingnan ni Kristo anak. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Una ang magtigom sila og unsa ilang mga hiniusa nga mga himuong pagmando, pagpadayag, itugot na dito sa langit mo na sama ang mga council, sama atong nahitabo atong konsilyo sa Jerusalem, unang konsilyo sa simbahan, kadtong nagdebate sila kay nalibog manubang mga Judeyong mga Kristiyanos. Ang ilang hunahuna, asa man ni ang magpasakop bas tinuhuan ni Kristo, pagka Kristiyano kinahanglan pa bagyong tuleon. Ingon ang uban nga nakahibalo sa unsa gyud ang panudlo ni Kristo, di na kinahanglan ang magpasakop sa tinuhuan ni Kristo, di na kinahanglan ang tuli. Nya mo insist man gyud tong uban nga kinahanglan gyapon ang tuli kay mo nagunay naandan. Mao nang nagpatawag og lantugi o council niya tong council sa Jerusalem. Yan ang mabasa sa buhat 15. Unya pag human sa taas kayong lantugi, mibarog dayon ang supremo sa mga apostol si Pedro. Ang tinugyanan sa mga yawis ging harian sa langit, pag tingog niya hilom tanan, wa gyud mi rebelde sa tingog ni Pedro. Unya gidasunan dayon ni Santiago kay siya may obispo dito sa Jerusalem. Bot pasabot hilom ang lantugi. Atong masabtan di ay nga bisan ang ilang hukom dunay usang mi bungat gayod sa unsa gyud final voice sa konsilyo, no? Pagtingog ni Peter hilom sila tanan, gidasunan pud ni Santiago mo nang human ang debate og na padayag na ang magpasakop sa tinuoang Kristiyano di na day kinahanglan ang tuli. Gani kung atong estudyohan nagmayo, mataas na pud niya napulihan man nagbunyag. Buot na akong ipasabot nga kanang gahom nga gihatag ni Kristo, gitugyan ni Kristo ngadto sa iyang isimbahan diya sa Mateo 18, ang inyong idili ug itugot dinhi sa yuta, idili ug itugot sabna ko sa langit. Dayon iya po nang gipamulong singly, no? Nga singular gyud. Iyan ang kanang gahuma iyan ang gihatag o gipamulong bod ngadto ni Pedro gyud mismo nasa Mateo 16, 18 ug 19. Katong giingnan ni Kristo si Pedro, si babaw na ining bato tukuron ko ang akong iglesia ug bisan ang ganghan sa impyerno dili gyud makabuntog dinhi, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, no? Simbolo man na sa iyang pagkasupremo. Ihatag ko kanimo ang mga yawis king hirian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili nako sa langit, ang imong itugot usab. Nya kumudagan pagyud ka i-cross reference pagyud nato na sa Isaias 22:20 hangtod 23, ang tinugyanan sa Yahweh tawgon na kuno nang amahan. Sumunang amahan sa kinatsila, no? Papa, Father. Mo na nga ang tinugyanan sa Yahweh nga si Pedro, Father Supremo o Prime Minister sa tinuhuan nga gitukod ni Kristo. Nya, but pasabot og unsay hukom sa Prime Minister, aprobahan na sa langit, no? Klaro kay na diha sa Mateo 16:19. Mao na nga kunang simbahan mo magakita o moingon tong grupo sa mga tao nga, uy, pwede ba, anyor? Pwede ba, obispo? Pwede ba, mga kardinal, obispo, nga atong ituboy ni Strapulano nga ang iyang kabalaan, klaro yun? Pwede ba nga ipadayag na to universally, ideklara na to nga kining tawhana, dili gyud malalis nga ang iyang mga binuhatan, sa buhi pa siya, nagtug-an nga
santos gyud siya kay nagsunod gyud siya sa mga lakang ni Kristo. Nagsunod gyud sa mga pagtulunan sa Dios. Wa gyud lalis. Estudyuhan na sa simbahan. May gahom ang simbahan sa paghimo ana. Buti pasabot naay gahom ang tinuod nga simbahan sa pagdeklarar og mga santos. Kadtong nakita niya nga di gyud malalis nga ang kabalaan niya ng tawhana tinuod og tungod sa gahom niya ng simbahan nga gihatag sa Dios, gihatag ni Kristo. Unsay giingon diya sa Mateo 16:19? Pedro, ang imong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang imong itugot, itugot usab sa langit. Pagkaklaro, ana. O nay gahom sa Santo Papa. Gahom sa simbahan mo nang mudeklara galig santos ang simbahan. Aprubahan na sa langit mo. Approve gali ang langit, kita pa. Siguro ang gusto natong ipa-approve kanarang mga tao rabod, no? Kanang mga lideres nato dias kagamahanan nga maghimog balaod, paaprubahan ra pug mga tao kanang mga sana senador o mga congressman. Naagali dayon ay gahom ng mga congressman, mga senador nato, mga lideres pa sa atong simbahan walay gahom sa paghimo, ana. Veritas, unsa may teksto nimo sa Biblia nga kanang gahom sa pagdili og pagtugot gigamit gyud na sa simbahan nga tinuod nga gitukod ni Kristo. Atong basahon ang Biblia buhat 16:4 ato sang ugbo ng Biblia. Pero dili buot pasabot nga ang mga santos sa Katoliko kana rang gideklara. Ako gyud ang iklaro ninyo, ha. Dili gyud na buot pasabot nga ang mga santos kadturang gideklara sa simbahan. Wala manudlo ang simbahan ana nga ang santos kadturang gideklara. Kay lahi ng declared saint og ang iyag yung lintunganay nga kahulugan anang santos. Ang santos gyud biblical yung definition kadtong nagsunod sa kabubuton sa Dios. Simple ra kay na. Pero sa pangutana kung kita bang mga tao diri sa yuta makasiguro ba gyud ta sa kasantos anang imong amigo? Dili, only God knows all. Di ba? Oh, ang Diyos rin nasayod, ana. Pero kung maghisgot gaitag declared saints, kadtong mga tao nga ato yung nakita ba nga ang ilang kasantos, wa gyud lalis ba? Sama ato ni Mother Teresa, oh. Di man gyud malalis tong iyang kasantos. Ang simbahan may katungod, ana, nay gahom sa pagdeklara, ana. Para pod kitang mga Katoliko na atay guide kung kinsay ang ngayan natong debosyonan nga santos. Kinsa ba himuon natong panig-ingnan ba sama ni Kristo kay ningon mas Pablo diha, di ba? Ningon si Pablo nga panig-ingon kamo kanamo sama nga nanig-ingon kami ni Kristo. Sayop din ang giingon sa uban nga ang panig-ingnan gyud si Kristo ra. Boy no, ang principal nga panig-ingnan nato mga Kristiyano si Kristo ra. Pero nganong ningon mas Pablo, nalimot lang ko atong bersikulo nga ningon si Pablo, panig-ingon kamo kanako o kanamo. Maingon nga nanig-ingon kami ni Kristo. So, by that statement ni Saint Paul, but pasabot wala day masayop ang mga Katoliko nga kini mga santos himuon po natong panig-ingnan. O parang makasigurado tang mga Katoliko nga kanang atong gidebosyonan nga santos gihimo natong example, tinuod gyud ang simbahan mugiya nato kinsa ng mga tawhana nga tinuod gyud ang ilang kawalaan dili malalis mo nang naay gahom ang simbahan sa pagdeklara. Nya ang tinuod mga higala dili naman kay ang pagdeklara nga gihimo sa simbahan kana rang pagdeklara og santos. Bisan gali kining mga libro sa Biblia, wala ba ta kahibalo nga kining ihap sa libro sa Biblia kinsa may naghukom ani? Di ba ang simbahang Katoliko? Unang katong council sa Rome o katong panahon ni Pope Damasus katong gisugo niya paghubad gali ngadto sa Latin ba to kung wa ko malilimot katong Latin na Vulgata. Gimanduan niya si Jerome sa paghubad atong salin natin atong Biblia. O mo nang gihukman nila pila ka basahon dito sa Council of Rome. 300 kung wa ko malimo 392 ba to AD. Nya gidasunan po to sa Council of Hippo. Niadtong 393. Then Council of Carthage kung wa ko malimot. Gidasunan pila ka basahon.
ang naa sa atong Biblia later sa sunod unya di lang ko magsultig kanus ato po na himuong tema kining canon of scripture kay kini ra ba atong simbahan giakusahan nga gipunan kuno natong libro ng Old Testament og 7 books kanang Makabeo, Tobit, unsa pa na Sirach. Pero sa dihang akong nadiskobrehan karon na pastilan paltos man nilang atake sa simbahan nga gidugangan kuno sa Katoliko ang tinuod, ang Protestante man di ay gataktak. Tanaw nimo sa history. Gitaktak na nila ni Martin Luther. Kay klaro kuno kay klaro manggod kaayo diha nga masuportahan ang doktrina sa Katoliko labi na sa purgatorio kanang pag-ampo alang sa mga nangamatay. Prayer for the dead, klaro kris mo kabiyo. Mo nang gusto nilang wag tango na. O wag tango na nila pero di na nila na no, ang ila gusto nila pwede ni sila mo rebellion na pero ang fact of history di na nila magawa. Mo na nga sauna na kuan na nituob ako ng ingon nila nga gidugangan kuno sa Katoliko og Makabeo, Tobit, Sirach pero ang tinuod ay base sa history. Gusto nilang tangtango na kay naay mga pagtulon ang Katoliko diha masuportahan anang mga basahona. Litero natura unya nang estudyohan no. Iniya kung naay mo challenge na ko ana no, pwede pud ta mo himo og lantugi ana no. Sa tulumonon ni kuan ni unsa ni Kenneth Bustamante no, ato lang sabutan no kanang canon of scripture atong pamatud-an nga ang kumpleto nga Biblia 73 dili nang 66, kulangan ng 66. Mo gato galing sabton no, nganong ganahan mo sila ng 66. Mura man nagdagway imahen man na sa 666. Pagkanindot ang 73, kumpleto. Di ba ang 7, sign of completeness. Maingon magay na ito mga igsuong 7th-day Adventist nga. Muna kami, kanlan yun may 7th-day Adventist. Numero yun sa katawan sa Diyos, 7 yun. 7, naamanday na. Pero maghisgot ng ihap sa libros Biblia, 66 rin yun na. Kami og buhatan namon ng istorya gamito na to ang kaalam na araw na sa Biblia po ipagamit ang kaalam didto ko 73 kay sign of completeness kanang 7 ya kana pong 3 sign of usa ka Dios sa tulo ka persona Trinity di ba 73 kompleto di ba bitaw kana mga pinulusupor na pero usahay kining mga pinulusupor na ay pagtulunan di ba na ay pagtulunan nganong ganahan man sila ng 66 di ba nga kanang 6 gidubli pa gyud di ba 66 nga nang wala gyud bisag gikuan na lang ba nga 63 ana ba 64 ana lang hindi gyud kay maklaro gyud ang dublihon jud ng 66 di ba mo naman sa iluwa lang kuno kay tawo ra ko say mo katawa pud ta pero dili man ni angay unta ikatawa pero mao lagi tawo sahay di nato na mapugnan pero ako lang buti pasabot nga mamalandong tanang anong ganahan na gyud sila ng 66 dublihon ba yun ng 6 kulang na lang yung usa para ma 666 di ba nga sign of completeness man ng 6 di ba pero dili pa na ta di sa ta magdebate ana dili man na mo atong tema ana no. Og naay mo challenge na ko ana no dinhi sa kuan kay dili ingon nga nang hambog ko ako lang ning gi-challenge ninyo kay for the sake of the people sa katawhan pananglit mo ingon mo nga sayop veritas pamatud-an nato na diri sa atong discussion nganong particular case veritas anang discussion o kanang debate kay para nako ang debate dili dautan basta mahimo lang sa sakto nga paagi no naalay pagtahod dili na siya dautan. Kay kanang debate mohaom na atong panultihon ni Saint Augustine. Unsa man tong giingon ni Saint Augustine? Hear the other side. Disir ka mo desisyon, disir ka mo ingon nga kana sakto kana dili paminawa sa nang pikas. Unya diya sa debate mahimo man na kay kanang both sides madungog man labi na katupong pilosoper nga si nalimot ko Aristophanes ba to ingon siya nga disir lagi kuno ka mo desisyon mo una paminawa sa pikas both sides ayaw diretso lang kag hukom nga ang imo rang side mo imong gipaminaw di ba muhukom gali ka parang di gyud ka masayop o aron makahukom gyud kagayo para sa atong mga korte ang huwis mahimo makaingon siya nga kana iyang paghukom makatarunganon jud kung napaminaw niya ang both sides dili kay ang usa ra ka side di ba o magkahibulo imong gipaminaw usa ra ka side wa nimo gipaminaw ang pikas na masipyat niya kana paghukom
Di ba? Mausab na. Dias debate particular kay kuana nga naman. Diha man mahibaw-an des katawhang naminaw kinsay na makak, kinsay na sipyat, di ba? Oh. Unya kinaabon sa Biblia ng debate, di ba? Mao na. Ang debate nahimo lang ng dautan o nahugawan lang na agira po nas kinaiya natong naghimo og debate, no? Muna nga akong dipinsahan ng sa pagkasagrado anang debate kay bisan gali uban, no? Dili-ingon pag-unsa bisan mangali ubang mga pare natakda na nga i-discourage nila ning kaming mga Catholic faith defenders nga makigdebate. Dili naon tanan, no? Murag ilan namang gihulog nga daotanan ng debate. dili po tanan mga pare ha. Kay namang gali ko'y very kuan jud gihimo na kong example gyud nga pare kanang naa sa EWTN na to kanang si Father Mitch Pacwa, pagkabuutan nga pare, pagka bright pud. Unya di mo na siya moatras og hagitog debate. Gihagit na siya ni James White kanang banggiitang debatistas protestante. Nga usa ka Baptist. Naa sa YouTube makita ninyo ng debate ni Father Mitch Pacwa. Nya nindot ra ba kana mo debate si Father Mitch Pacwa di gina mo syagit-syagit, kalma kay nga tanan. Naa gyud pagka-professional mo debate, no? Dili mo hadlok bisan pagalig unsang klasehas mga argumentos protestante atubangon na niya. Nya very lig-on pug kayo ang iyang tubag. Gani kato si Tim Staples nga kanhi usa ka Assembly of God minister nga na-convert na sa Katoliko. Usap po sa nahimong instrumento nga nakabig siya sa Katoliko kadtong debate nga nakita niya nga si Father Mitch Pacwa, dili Mitchell Bindilio ako amigo, na parehas lang sila og ngalan, no? O pare to nga Mitch, Father Mitchell Pacwa nga nana sa EWTN, makita ninyo sa atong Global Catholic Network ya sa TV, no? Ang EWTN. Nakahinumdum ko sa nabasa po na ko dia sa conversion story ni katong former Assembly of God minister nga na-convert sa Katoliko si Tim Staples. Iyan ang gisigutan si Father Mitch Pacwa nga usana sa naka-enlighten niya kadtong nakita niyang debate ni Father Mitch uban niya itong grabe pod ka veterano nga debatistas protestante o nakaingon siya nga inaaman day tubag ang Katoliko aning mga atake batok sa Katoliko o very strong ra ba kayo. So mao na mga higala, mga tinakod nga tigpaminaw nga ako lang ning gi-appeal diri, no, para nga kamong naminaw ba dili ba ma-allergyan ng debate sa sakto nga pamaagi, no? Kay ang tinuod kining debate mahimo lang ni siyang maot kung dili nato mamaayo pagdala, no? So buti pasabot na ara ni sa pagdala. Dili nato himong dautan ang debate gumikan lang sa mga tao nga dili maayo ang ilang pagdebate, no? Ang tinuod, ang dili maayo ang kinaiya ra mas tao sa debate, dili man yun ang debate mismo. Kay ngano man diay og magdebate ta nga hinayra, dili magsininggitay, magtinahuray, pwede man na. Dili na to isipon nga ang debate daotan gumikan lang sa sayop na tong mga pamaagis debate. Pareha sa pag-ingon nga, dili na to ingnon nga ang institusyon sa pagkapulis daotan kung dunay mga daotang pulis, di ba? Dili. Mayo ang institusyon sa pagkapulis bantay sa kalinaw. Pero naay mga pulis nga magpabadlong sa ilang trabaho, dili ang pagkapulis mo atong pasanginlan. Ang pasanginlan nato ang pagkatao sa maong pulis o ang pagka dili maayo nga panig-ingnan nga iyang gipakita isip usa ka pulis. Ingon ana usab ang debate. Ang debate sagrado. Ngano mayong kog sagrado? Gihimo gali na nila ni Pablo na sa Biblia. Buhat 18:4, buhat 17:1-2. Si Pablo nagigdebate. Pero usahay sabton lang po ninyo kay tao raman ta di man ta perpekto. Dili lang po din tahukman kung nagali mga nagay panahon nga mo syagit-syagit po ta, na po atong pagkatawhanon. Sa ilo alang po ta na kay sila pa lisod kayo kuan. Lisod kayo pagka maayo jud kaayo, no. Masipyat pagud gihapon ta labi nagkulang tag pag-ampo, no. Madasa ta sa atong garbo. Nya say mamaot pud atong debate, no. Bisan si Veritas gani mo ang iyang garbo pud usahay murag mamaot pud ninyo paminahon, di ba?
Kay murag hambugiro na kay diri sa radyo, di ba? Mga lang pugog pasaylo ana ako ng human factor, no. Wala na ako na ipanghambog kanang akong mga dili maayo. Ang kuha lang ninyo diri nako kadturang maayo, katong dili maayo ay ninyo kuha kay ako mismo mapungot ko ana. Maguol ko ana. Magunahon na nga inig uli na ako dito, inig paminaw na ako sa kong programa sa recorded. Ingko to ana, naghambog na pug ko ana. Mura nag-anad kay mo nag-bright kay sa Biblia. Napipila ra bin nagka-teksto na memorize. Ito mo na tinuod, no? Mao na nga bisag na ata diri sa radyo, wala gyud kong pasiatab tanan na kung ipakita ninyo diri puros husto. Ang ako lang yung isigurado ninyo nga puros husto. Kung dunay maluwatan akong pulong dinhi nga gikan jud sa opisyal nga panudlo simbahan, kanang gitawag na tug magisterial teaching. Kanang magisterial teaching bot pasabot mga pagtulun-an yun opisyal sa tinuhuan nga gitukod ni Kristo. Muna kanang gitawag og mga pagtulun-an hiniusa sa mga apostol niadto, no? Dayon sumala sa history ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostol mo man itong mga obispo. Bori pasabot ang hiniusang mga pagtulun-an about faith and morals nga gitudlo sa itong mga obispo, kana ako nang ipanuguro ninyo. Mugawas gali na sa akong baba, kana akong ipaniguro ninyo, di gina masayop. Infallible gina. Asar ako masayop, si Veritas, asar ako masayop sa akong personal nga pagtulunan. Nagay ko itudlo nga gikan na sa akong kaugalingon, pwede ko masayop ana. Muna nga kinahanglan kurhian ko ninyo kung nahigugma mo nako, di ba? Atangan ko ninyo diri paghuman sa akong programa. Veritas, sayop pang ka. Muna inyong gugma nako. Inyo kong koreksyonan sa akong sayop. Okay, itong basahon ng Buhat 16, versikulo 4. Akong balikon ha, o unsa gali inyong madungog diri nako, o unsa po inyong makita o mapaminsar ba sa akong style sa pagpaambit, og naagali tawhanon, og nagpailang kana dili maayo, ay ganun yung nag-i-appeal ha. O ang inyo ragyong i-appeal din ang maayo lang yun. Nya, hangyo lang pugkos atong mga listener rabi na sa dili mga Katoliko nga open mind lang da, no? But pasabot bisag naa na sa inyong huna-huna ang negatibo mahitungod sa Katoliko. Paminawa lang gihapon ng Katoliko. Di ba? Kay naarapod siguro husto sa atong gisulti dire, no? O niya kung ingon mo nga hukman na inyong Katoliko nga duwa gyud ayo, daghan ra ba na nasipyat ana, daghan kay kung testimony ninyo ana sa mga testimony sa mga converts Katoliko kanang nasa EWTN na to, Global Catholic Network, kanang sa programa ni Marcos Gruday. Kadaghan na gyud ko nakadungog ana mga testimony nga mingon sila nga sa una nagtuog gyud ko nga ang Katoliko kuhan gyud sayop gyud Babylonia gyud kanang naas gihulagway pinadayag unsa pa na dihang matang diha nga nagtumbok ka dautan sa Katoliko. Pero sa dihang hibalag sila mga Katoliko nga maantigo mo tubag sa mga atake, mga pagsaway. Nagkaalimad-mad kuno sila, uy, sipyat man diay. Sa una nagtuo ko nga naagos kasaypanan ang Katoliko. Karon na usub na ilang una-una. Naaman din niya ang tibuok ng kamaturan. Una nga parang malikayan ninyo ng ingon ana nga taas kaing panahon mabutaan ta. Be open mind. Ayaw yung sirado suna-huna. Paminawa both sides. Dayon timbang-timbanga ang mga gipanulti dan ay hukom. Ayaw yung hukom nga di pa nimo masuta ang pika side. Muna nga kung ako inyong pangutanon, bisag mukuyog mo na ko sa balay. Ugon siya akong style mangita sa tinuod o magtuon sa tinuod. Kung musulod siguro mo sa akong murag gamayng library,
Makaingon siguro mo kung dili mo kahibalo kung sa si Veritas Katoliko bag dili, di siguro mo kasiguro nga si Veritas Katoliko bag yun. Ngano man, kaysa akong gamayng library na tanang kuan, baruganan na ay pasugo, na ay plain truth, o na ay kanang libro sa Adventist, o saksi ni Yuba, o Mormons, na makita ng mga librong yun di lang kay Katoliko, kay kana atong gihigugma na puro sa pagtuon sa pagpangita sa tinuod. Kay ang ato laging tamdan sa pagpangita sa tinuod, both sides, dili lang kay usara kay mabutaan biya ka ng usara atong tunan. Okay, ini basahon ko buhat 16:4 mga higala mga tinakol nga tigpaminaw. Ato ning basahon kay naa diri ang prueba nga ang mga kadagbisan pa sa unang siglo, panahon pa gyud sa mga apostol, ila na ning gibansay ning gahom sa pagdili og pagtugot. Aniya dili lang sa panahon ra karon sa simbahang Katoliko nga mag-canonize ang Pope, maghimog balaod, ecclesiastical law, dayon sa una ang celibacy optional, then karon gihimong requirement labi na sa Latin Church mo nang ato mga pari i-require sila nga dili magminyo for the kingdom of God. Inana ba? Na mga bag-ong hukom sa simbahan nga wala pa ni adto panahon sa mga apostoles mo nang dili katingala nga ang pagmando sa simbahan dili gyud na sa ingon totally gyud managsama sa unang siglo ug sa karon. Kay naa man gyud napuno nga mga balaod nga aprobahan po sa langit. Kay kung gitagaan og gahom ang mga apostoles sa una, the same gahom pod nga naa sa mga sumusunod successor. Kay naa diya sa buhat 2:38-39 ang saad kuno ngadto sa mga apostol nila ni adto. Maura pod nga saad sa ilang mga anak o mga sumusunod. Buot pa sabot og unsay gahom sa mga apostoles sa una, mapanunod po ng gahoma sa ilang mga sumusunod nga mao ng mga obispo base sa history. So mahimong doon na sila gihukman sa una nga sa una ra po nila nahukman. Pag abot sa panahon ang mga sumusunod na gali pod maghukom, mahimong naapoy nahukman nila nga wala pa pod mahukmi sa mga apostoles. Mo nang dili katingala, murag makaingon kanang lahi naman ning Katoliko ron ikumpara gyud sa unang siglo panahon sa mga apostoles. Natural kay galambo ko ng iglesia. Tagaan mo na kog himong example. Kana diing atong konstitusyon sa Pilipinas. Ang konstitusyon panahon ni atong before 1986 og karon na 1986 parehas bagot totally. Una ay parehas, na apoy dili parehas kay naay nadugang. Pero atong iklaro nga ang nadugang diha sa Katoliko kadto ra pong gi-allowed siya nga makadugang para sa anang debosyon kanang mga New Covenant Fiesta, no? Pwede siya makahimog piyesta. Ayaw lang po to i-appeal to mga pistang gitapos na katong Old Covenant Fiesta kay hunong na base diri sa Biblia. Pero og naay bagong pista, pwede na niya mahimo kay sa gikaingon ko na naay katungod ang simbahan sa pagdili og pagtugot. So debosyon og unsa pa na maghimog balaod, aprobahan na sa langit. Pero kadtong mga opisya, katong mga divine law gali, nung ganang naas na pulo kasugo, na dili na pwede usbo na to. Dili na pwede dugangan. Pero maghisgot og balaod, mga debosyon, og unsa pa na diha, mga kasaulugan, aprobahan na sa Dios sa langit kay klaro man ang gahom nga gihatag sa ni Kristo sa iyang simbahan ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit ang inyong itugot. Then sama anang baop celibacy mangutana siguro mo Veritas. Sa una panahon sa mga apostol naaman lagi obispo nga minyo usa ka buok o tinuod na. Kay during that time ang baop celibacy wala pa man gi-require sa seminaryo kanang magtuon sa pagka pastor o ministro pagkapari. Panahon sa una, ang pagka dili minyo optional ra, mo nang naay minyo napoy dili. Kung minyo kinahanglan usara, mo nang nasa 1 Timoteo 3:2 nga ang obispo kung minyo man kinahanglan usara. Mo nga sa history na ay mga 29 o 30 ka mga santupapang minyo. Usa na Pedro ana. Pero sa diyang gihimo na ng requirement balaod as a canon law nga mas maayo nga ang magpari magsinggol na lang gyud parang makapokus jud og ayo diya simbahan mo na nga gihimo ng balaod simbahan mo na nga ang ingon diha ni Kristo sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit naaman na nilang gahoma mapasa man na sa mga obispo kay sila man ang successor sa mga apostoles mo nang aprobahan na sa langit mo na nga kanang canon law na to giaprobahan na sa langit naaman na may kuan na pasalay ka na sa Biblia ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit. Usara gyud kahugpong sa balaod nga dili pwede mausab, dili pwede madugangan sa simbahang Katoliko.
Unsa man ang napulo ka sugo. Kanarag yung napulo ka sugo, although na ay kontrobersyal diha nga sugo nga akusahan ta sa mga Adventist nga giusab ko no kanang igpapahulay o kana pong mahitungod sa larawan nato kunong gidelete ng verse 4 o 5 diya sa atong kanaabang katiketical formula. Human naman ako ni mahisguti, di sana ako nisgutan kay epike akong oras. Pero wala na to na guba ng napulo ka sugo. Nawa na giguba na to. Kanang atong mga piyesta lahi na. Lahi nang naa, mga debosyon, mga rosaryo. Pagtugot na kay naatay katungod na bisag unsa o bisag unsa inyong idili diresyota idili na ko sa langit. Bisag unsa inyong itugot usab na ko sa langit. Bayan ang luz na sa kwan. Mo bitaw tong kung atong hinumduman tong Mateo 16:19 ang gahom yun sa atong Santo Papa katong unang gilitok ni Kristo ngadto ni Pedro katong ang gahom nga iyang gihuptan dili ra kay usa gisimbolohan og usa ka Yahweh katong leader o prime minister sa Old Covenant Kingdom ni David ang simbolo ato usa ra ka Yahweh one ki na sa Isaias giitugyan ngadto ni Eliakim ang Yahweh o wala gi plural ang Yahweh panahon sa Kingdom of David nga kung maghupot ka anang katungdanan sa pagkalabaw o supremo prime minister usa ra ka Yahweh ang imong gisimbolo nga gitugyan diha nimo pero sa New Covenant Kingdom ni Jesus Christ o Kingdom of God Yahweh gyud mga Yahweh gitugyan nga to ni Pedro but pasabot daghang gahom gahom sa pagpamasaylo og sala gahom sa paghimog mga balaod gahom sa pagdisiplina na hapitanan mao na nga di na ikatingala nga ang atong mga obispo, pinanguluhan sa atong Santo Papa, successor ni St. Peter, mahimo na nila. Mubitaw na ay mga panudlo ang simbahan nga murag Dios ang Santo Papa diri syuta, pero dili na sabto na to nga Dios sa kinaiya ha. Ang pagka-Dios sa Santo Papa dili na abot pasabot kinaiya kay ang Papa mamatay. Dahil mag-ampo pod. Ang pagka-Diyos sa Santo Papa, abot pasabot ana, pagkalabaw. Okay, diba? Ang Diyos, labaw man, ang leader pod sa ngatawhanon diri syuta, labaw, mo na ibot pasabot kanang terminohan na tog Diyos ang Santo Papa, dili na sa kinaiya, kundi sa iya ng gahom nga gihuptan, isip labaw diri syuta. Na may example anas Biblia. Na sa Exodus 7:1, basahan ninyo. Exodus 7:1 nga panahon ni Moises, siya amoy labaw sa katawhang Israel. Nya unsa may giingon sa Dios ngadto niya, Moises himuon ko ikaw ingon sama nako o ingon nga Dios atubangan ni Paraon. Sa kinaiya si Moises dili Dios, pero nganong nag-ingon man ang Dios ngadto niya, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Basig mo ingon mo nga veritas gama-gama aron siguro nimo nang istorya, no? O basahan ninyo kung aron makaingon mong wa ko nagama-gama na sa Exodus 7:1. Kay duha man gunin, no? Pero magbantay mo anang mga librong Katoliko usay pamasaho nila nga dunay quotation pod nga panamastapas sa pagtulon ng Katoliko nga ang Katoliko kuno nanudlo nga Dios na sa kinaiya ang Santo Papa, no? Dili na tinuod wala gyud opisyal nga pagtulunan ng Katoliko nga nagtudlo nga ang Santo Papa Dios na sa kinaiya, ha? Kung naa may librong Katoliko nga magsulti gali nga samag Dios ang Santo Papa diri syuta, ang bot pasabot ana dili sa kinaiya, kundi sa pagkalabaw niya. Nga sama nga ang Dios labaw, ang iya pong gipili nga leader diri sa yuta labaw pod. Ingon na ra ang termino diha nga kanang pagkalabaw sa Santo Papa iya sa Dios. Giterminuhan lag Dios tungod kay ang pinakalabaw nga gihangad mao man ang Dios. Unya dili man na tumo na to kay gipamulong manggali na sa Dios sa iyang paghatag og gahom ni Moises. Nga giingon ni himuon ko ikaw ingon nga Dios atubangan ni Paraon. Okay, akong basahon ang King James Version na dari sa Exodus 7:1. And the Lord said unto Moses, See,
I have made thee a God to Pharaoh. Grabe kaning in English nga King James. Himuon ko ikaw, Moises, nga Dios atubangan ni Paraon. Pero in reality, sa katinuod, dili gyud Dios sa kinaiya si Moises. Pero giingon lang niya na pagsulti, pagpasabot sa katungdanan nga pagkalabaw ni Moises. Pero dili sa Dios. Ingon ana pod kanang mga libro galing Katoliko nga nagpasabot sa pagkalabaw sa Santo Papa diri sa yuta. Nga hinganlan siya God, gani dinhi gali aron yo dili masaypan gi small letter manggali diri sa King James, no. Ang pagka-God ni Moises. Pero kung maadto ka sa Hebrew, dili man ka kakitag small letter small letter, capital letter, no? Parihas mo na tanan. Dili naman na sa in English na small letter o capital letter. So basig inanao na to niya, di man na pasabot yan na small letter man na. Pero basig na imo argue ingon ana ba, pero ako lang ingon daan nga sa Hebrew walay small letter, walay kwan. Parehas na tanan. Diha na inig hubad-hubad na to sa in English, magkabato nag small letter o capital letter. Na sa ato ng grammar. Grabe kayo, no? O ako ninggi, nganong gikutlo na ko ni sa atong gisgutan ron. Para nga, tagaan ba ninyo importansya ba o unsa may mahimong hukom sa atong Santo Papa, unsa ka na iyang katungdanan nga gihuptan. Usahay, o di kay usahay, sa makadagang higayon, daghang mga dili Katoliko nga, yamira nila ng gahom sa Santo Papa. Pero dili nila yamiran kanang gahom sa mga presidente, di ba? Oh. Mga presidente nga mga tao ra, di ba? Oh. Si Presidente Obama, Presidente Aquino, kung sa pa mga presidenteng tawhanon, okay ra kung sa himuon nilang balaod. Bisag, supak na gali is balaod sa Diyos, okay lang. Pero ang Santo Papa nga historically, katungdanan yun ni Pedro, nga gipanunod sa mga Santo Papa, atong yamiran, di ba? Kamu lang. Ako, di ko mapila na. Mutaho dyan ko katungdanan sa Santo Papa. Tao raman na Santo Papa, na may mga Santo Papang madlungon pod, pero kanang ilang katungdanan, dili na maantoy, di na ma-question na to, nga genuine na, sumala sa history. Akong basahon ng buhat 16:4 pagkadugay na kung basaan ni daghan magay kong adlib god paselo ako ninyo ha. Pero I hope nga nakatabang to ninyo. Buhat 16:4 giingon diri sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang ditugyan ngadto sa mga magtutuo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles o sa mga kadagkuan sa iglesia dito sa Jerusalem. O gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. Basahan ninyo, pamalandungin ninyo ning buhat 16:4. Mo ni bersikulos Biblia makita nato nga ang gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan, no? Katong dito sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa idili na ko sa langit, ang inyong itugot usab. Ilag yun ang gigamit ng gahoma. Diri sa buhat 16:4 nakahimo silag mga lagda. Nga ilang gikauyunan, wala giingon diri nga mga lagda nga gihunghong nila sa Dios sa langit. Nagisultian sila kundi mga lagda gyud nga ilang gikauyunan ug ilang gipatuman sa mga magtutuo. Og kining gahuma sumala sa history gihuptan ni sa atong mga obispo. Bay kanang succession of authority pinagis pagpandong sa kamot, di ba? Ordination. Mo na nga kining gahuma na sa atong mga obispo. Kung maghimo silag mga lagda, nya maghimo pud silag mga debosyon ug unsa pa diha. Aprobahan sa langit. Mateo 18:18. Unya kanang vow of celibacy panahon nila kuan pa to kanang optional mo nang dunay obispo, dunay pari nga minyo o obispo o minyo kinahanglan usara. Pero pag abot sa panahon kay naa may gahom ang mga obispo base sa kasaysayan nga napanunod nila gikan sa mga apostol kay ang saad dili raman para nila kundi apil naman pud ang ilang mga successor, ang ilang mga sumusunod base sa buhat 2:38. Ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak mo na nga atong mga obispo karon na ay gahom sa paghimong balaod ni anang vow of celibacy nga i-require na sa mga pari, buot magpari nga kana aprobahan dito sa langit.
Usara gyud dili nato pwede dugangan og dili nato kuhaan, dili nato uspon kana ra gyud mensahe na pulo kasugo. Kana ra gyud. Kay divine law na balaod na sa Dios pero wala magpasabot nga dili na lang makatugot og makadili. Mahitungod diya sa mga debosyon, mahitungod diya sa balaod, mahitungod diya sa unsa pa man. Dili bot pasabot nga walay gahumang simbahan ana. Klaro kay dinhi sa Biblia, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. Wala na to ma-expound pag-ayo ang katong gibasa na itong unang teksto kaganina ang gipadayagon si Diez. Siguro no, kung sa sunod Domingo pohon, kung itugot gyapon sa atong labang makagagahom, mamasin lang ko, di lang ko makapaniguro. Basig ma-expound na to nig-ayo. No, ngano nga kitang mga Katoliko magpasidungog og mga santos o gani ato yung pistahan matag tuig-tuig. Kana ako lang ipasiuna ninyo. Usa na siya sa katumanan, buhat muna usas mga buhat tubag sa giingon ni Pablo Diaz Biblia, panig-ingon kamo kanamo, maingon nga ninig-ingon kami ni Kristo. Bot pasabot ang pagka-Kristiyano di ay himo, kung gihimo na tong panig-ingnan si Kristo, himoon po na tong panig-ingnan ang mga tao nga nakasunod sa mga lakang ni Kristo sama sa mga apostol. Sama sa mga giisip na tong mga santos, kay nakasunod sila sa mga lakang ni Kristo, himoon po na to silang example. Muna natin mga larawan nila, mga imahen, ugun sa pa, tinato silang pasidunggan matag tuig, pagpaila nga nagpasidungog kita nila. Pero wala na to sila himo ang Dios ha. Ako lang niya ipahinumdom ninyo kay kita mga Katoliko sige ra ba gyud ang akusahan nga gihimo na tong Dios ng mga santos. Bisag wa tay doktrina nga ang mga santos Dios, ila lang gyud tang akusahan nga mga Dios kuno ng mga santos kay giludhan kuno nga ang pagluhod ra ba sumala sa Biblia dili tanan pagpaka Dios na ay pagtahod lang. O kanang gitawag na tog veneration. Wa na ko igong panahon mga higala no, mga suking di paminaw. Sus nalimot ko na ari ito'y duha ka text message. Wa na ko may isguti. May tugod po ito sa larawan. Sige lang no, katong nag-text na ko. Ako man taning isgutan karon pero na priority man ako ning unang gipang istorya na ko. Munang pasilo ako nga wa na ko mahisguti. Sa sunod na lang no, naatay panahon. Mangigala sa dili patahingpit magbulag-bulag sa kanginan. Katong akong gipahibalo pod si miagi nga dunay usa ka private nga mo himo og usa ka tulunghaan o nanginahanglan og teacher. So kung gusto mo inquire no, ang babae no, usa ka magtutudlo, usa ka babae nag-edad og 25 pataas no. 25 pataas usa ka babae. So kung mo-apply mo niining maong tulunghaan, inquire lang mo aning cellphone number no, 0916-366-8512 atong usbon 0916-366-8512 mo na ang cellphone number. Inquire lang mo kung gusto mo mo-apply no, so pagka teacher no o magtutudlo. Okay, isang litwa naman tay igong panahon no, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kidagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa buong tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon no, sa technical side no, sa
Pikas Lawak, Dani Luod ug Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.